ang bata nga naa sa tiyan sa inahan usana katawo busa ayaw og laglaga, ayaw og ipa-abort ang kinabuhi nga migitib diha sa Taguangkan sa Babaye. Life is precious. No to abortion. Ang kinabuhi Bililhon, busa dili ipaabot ang kinabuhi nga migitib sa Taguangkan sa usa ka babae. Kini ang pahinumdum hagyo sa Arsobispo sa Archdiocese sa Osamis, Archbishop Martin Sarmento Mawadidi ato sa kasulugan sa kapistahan ni San Juan Bautista diya sa parokya sa Jimenez, Misamis Occidental kagapong adlaw nga gipangunahan ang mga pontifical mass nga naghatag og pagtagad na ilabina sa Bililhon diya sa kinabuhi nga anaa sa Taguangkan sa inahan. Din sa diyang nagmabdo si Santa Isabel sumapasar sa bispo nga tigulang na nga inahan ni San Juan apan wala imposible sa Ginoo kay siyaman ang tinubdan sa kinabuhi ang tag-iya sa kinabuhi. Busa wala mag-agad sa siyensya ang gahom sa Ginoo kay ang kinabuhi gasa sa Dios ug angayan nga ampingan kung asa si San Juan na himugso tungod kay giampingan kini ni Santa Elizabeth o sa iyang amahan nga si Zacarias. Dugang pasar sa bispo ang inahan nga mapalaglag sa iyang anak sa samakan mi pasulabi lamang sa iyang kaugalingon nga kalipay o dili maayo nga pagkababay. Din usa ka babae nga nagpalaglag sa iyang kaugalingon anak, usa ka mamumuno sa kaugalingon nining anak. Busa nagpahinumdum kini sa katawhan nga Bililhon ang kinabuhi kay kini gihatag gikan sa langitong amahan ug dili angay ipatangtang o i-abort ang usa ka bata nga nagpitik na diha mismo sa Taguangkan sa usa ka inahan. Ani ang tipi kamais pahayag sa Arsobispo sa Archdiocese sa Osamis, Archbishop Martin Sarmento Mawadidi ato sa Pontifical Mass nga gipahigayon sa kapistahan sa Jimenez, Misamis Occidental kagahapon adlaw. Ang abortionist walay gugma sa anak. Ang kaugalingong kalipay maoy gapaswabi, dili maayo nga pagkababay ang usa ka babae nga moabort sa iyang anak. Kini tungod kay no to abortion o dili gayud nato laglagon ang bata nga anaa sa tiyan sa usa ka babae nga mamahimong inahan. Ang Arsobispo sa Archdiocese sa Osamis, Archbishop Martin Sarmento Mawadidi ato sa Pontifical Mass nga gipahigayon diha sa parokya ni San Juan Bautista sa Jimenez, Misamis Occidental nga naghatag og pagtagad sa Bililhon sa kinabuhi diha sa Taguangkan sa usa ka inahan. Mabalita sa Simbahan alang sa DX dili si Mano Gabana Radio Simbahan. Double D8 Manuel Ronquillo Jr. Danag sa Nagbihan.